Okay, maayong gabi kinatong tanan mga higala. Kumusta to ang kagabiyon adlaw nga Martes karon pizza 12 nini nga buwan sa Oktubre. And hapit na ta ano nga tunga nini nga buwan sa Oktubre mga kaigsunan. And kumusta man ato ang weather condition karon diha sa inyo ha mga limutangan. Trend hapon ba ta nakasinati og pag bugnaw nga panahon. Kusog nga hampak sa hangin og pag-uwan mga dapit no nakasinati og pagbaha no. And kanang paghampak sa dagkong bawod, especially sa mga coastal areas of course diya sa Talisay diha sa may poblasyon Talisay City. Good evening sa itong mga nagtanaw karon sa itong Facebook Live and of course sa itong YouTube Live. Murag dunay usa karon nga nagtanaw mga kaigsunan and dili ko ron pop-up diri ang mensahe. Anyway, good evening kanatong tanan and have a safe evening kanato and atong pasalamatan atong labang mga kagahom hatagan taglaing adlaw sa atuang kinabuhi mga higala. And mga ginagmay kasikas sa mga update karon sa mga dagkong panghitabo nga ato ang ginuntan and mga greetings no ato ang ipadangat ninyong mga higala. Okay, pahiluna na and in 30 minutes sa tuang pagkahisgot-hisgutan, magtabi tas mga issue ng kalambigitan ato ang kinabuhi mga higala. Okay, sa may mga accomplishment o mga challenges nga ato ang sinati karong panahon na sa ato ang pagtrabaho. Nagtanaw karon silang Ma'am Wilma Matsuda sa Japan and si kinsa man ni Dongin Nodos may gabi from Tavis Bohol and si Manso sa may gabi sa pa shout out from Talisay City. And of course akong i-greet karon si classmate nako sa US si Jason Butid niya ako ang higala po sa Qatar si Berto Deniera no nagtanaw and kinsa pa man to Ivan si Benji Torres. Marilyn Albacete, good evening. Si Trubel Tolibas Maseda, maayong gabi. Vincent Viernes, si Lucer, good evening. Taod-taod Judwa, katanaw, kumusta naman yan sa Cebu. Happy Fiesta dahil sa punong Larina, Sikihor, Berhin, Senyora Del Pilar, happy Fiesta no sa Punong Larina Sikihor gikan ni Vincent Viernes. Okay naman ang Cebu and good thing lang ni ubos na ang kaso sa COVID diri sa Dakbayan sa Subo. And of course, the whole province of Cebu. I guess, no, nationwide. Matod pa sa Okta Research. Wala na yan. Ligyapon ta mo kumpiyansa. And alang sa mga hisgot-hisgot usab nato o yun ba mo nga ang katulang mga vaccinated or fully vaccinated ng mga tao ang pasudlon sa sementeryo sa November 1 ug November 2. Dunay plano mag-proposal ang simbahan nga katulang mga vaccinated ang ilahang pasudlon sa mga samaang Katoliko sa November 1 ug November 2. So ila pa ning sabutan uban usab ang local government units matod pa ni Consul Joel Gaganera initially dani na mitingan with mga church officials yesterday and ugma ilahang i-finalize ang ilahang move by November 1 and 2 katong fully vaccinated ang ilahang pasudlon sa mga samang sa Cebu City. Ambot lang o yun baka ubaniana no basig mahimo na sa ning controversial nga issue. Ninya may Gabisay Inot Cosido maayong gabi and okay kinsa man ni ang tarungan be na ay nagkuan karon diri. Uy atong wag yun nagkuan si atong classmate igala si Jason Butid sa United States of America. Asang ka estado son kababayan nako ni no sa Mailag Valencia Bukidnon. Kumusta and si Bert Cudiniera sa Qatar nagtanaw sa iya karon. Bert amping ni kanunay kumusta man. And si Rex Del Rosario Hiberola, good evening. Pasko na yun ha, pa-shoutout sa kong papa nga nag-birthday karon. Happy birthday, Boss Henry Hiverola. Gikan si muhang pinanggang anak. Okay. Sa
Barangay Los. Thanks and God bless. Watching from Budlaan. Julito Ronolo, good evening. Ronolo family sa Talisay. Yan, si Boss Paul Ias diya sa May Olango Island. Good evening. Kumusta ako sa mga kasika sa isla karon? Yes, sir. Yan, si Last Rios Hope, good evening. Shout out, salamat sir. Nindot kay mo hang pangutana bahin ipasod o dili. Okay, dito ano, ipasod o dili. So, akong pangutana, ako na lang i-relate sa issue by November 1 and 2, unsa man ipasulod o dili katong mga vaccinated o unvaccinated nga mga individual. Yung mga plano karon sa simbahan Katoliko, and of course, ang LGU, ang mayor, acting mayor Mike Crama, ang makadesider nini umano sa consultation sa mga stakeholders kung ihinayon ba ni kay usanis mga pamaagi aron mainganyo mga tao nga magpabakuna. Matod pa sa EOC implementer si Kunsyal Joel Garganiara. Siyong tanaw kung saman, may kaha? Ninya May Gabisay Inotusido from Mandagan, Taptap, Cebu City. Orbita Diego Michelle, may gabi. And si Bailey Bay Area dool San Fernando, California. Okay. Ay, si Jason, no? Bay Area sa California. Okay. Musta diha son? Musta orasan naman diha karon? Silang Anajin, murag naman siguro sa kuan sa Oklahoma. Ay, Michigan. Si Paul Ias, good evening. Shout out kang Raquel sa San Vicente Olango Island. Okay. Waba mo saka ang dagat. Kaya murag sa Kaobyan Island ni kuan man to. Murag nilaom, no? Ang tubig mikan sab sa dako nga hunas. Romeo Tunyakaw Damaso Jr., good evening. Bisan nagikapoy ko sir, nagserbisyo gyapon ta sa gabion. God bless, amping and stay healthy. Amping po diha sir Romeo, no? And stay safe kanunay. Ma'am Julieta, maayong gabi sa alam, manawagan ko kinsay nakaila ni Chuping Narandan, please chat na ako. Salamat sa pagpasa. Okay. Asa man ni na nawagtang. Sislang, good evening. Barangay Pitugo, Consolacion. Okay. Bert, good evening na. Taon na good Bert. Wata nag-shoutout. Waka nag-shoutout rin sa tuwa ba? Facebook page. Pero sa kuan sa YouTube channel, no? And thank you at least kuan gamay ato ang viewing. Ang Hayward, California dool San Francisco. Okay, classmate Jason Butin. Taon-taon na tawa magkakita ay son, no? Kuan pa to? High school. Gana. Tiguan lang taani. 7:48 a.m. there sa California, Jason. And rinsan sa itong Facebook page, Last Rios Hope, dili ko oyon anak boss. Okay, bitaw no, kay daghan man sa gyud ang kuan. Ang hantod karon di gihapon ganahan magpabakuna. So, respetuhay lang gyud ta kung kuan, kung dili ganahan magpabakuna atong respetuhon. Pero mo nun po lagi uban nga kuan po, katungod po kuno nila nga vaccinated sila to protect sa ilang kaugalingon. So, well, depende na lang yun na kung say atong tuwaton ang mamahimong desisyon yan sa atong local government unit, especially sa Cebu City. O unsay mamahimong nasudnon nga lagda ni paggawa sa IADF sa atoang kalagkala. Okay? Pamaning ng Liligaron. Bichay, may gabi from Lapu-Lapu City. Ma'am Julieta, binuang naman itong balaora, sir. Oy, maunang ilaha balaod, pasudlo, di pasudlon ang Y vaccine. Dili pod mi mo
doktor kay wa man mi anang vaccine. O gani usa ni sa mga issue nga kinahanglang timbang-timbangon, especially sa katong magpapili sa maabot eleksyon. Kaya di kalimod, doon na may daghang na bakunahan ko, daghan ko sa ang wa mapabakunahin. Kay undecided or baka desisyon lang yun nga di magpabakuna. So anyway, kani plano pala ni proposal sa church and subject pa ni sa approval gikan sa sa LGU. Elvin James Villarin, good evening. May gabi ni mo diha Elvin, and kumusta kung sa mga kasikas nato sa atong pagpanarbaho karon. And sa tanang tan-aw, upat ka karon ang viewers sa ato ang YouTube channel. Kailang na karon. And research sa ato ang Facebook page, bisag laom ng gagabion, doon ay hapoy ni uno na to. Si Sir Jesse Lopez Raman. Sir, good evening. Asa ka nito ka, sir? Naka sa Estados Unidos, Japan. Stay safe there, Sir Jesse. And Nelson Priscilla Jr. May gabi there, sir, watching from Riyadh. Musta man ang imong trabaho there, sir, sa Riyadh. Okay, ug sa tanang mga nagtanaw karon, diri sa atong Facebook page and diri sa akong YouTube channel. Good evening kanatong tanan. Ano sa mga kasikas po nga ato ang na kuveran karong adlaw kaganina ang nahitabo ni atong 11 anyos nga bata dito sa katong adlaw Domingo dito sa Maidan P. Burgos sa barangay Santo Niño, Cebu City. Luit taon kaayo ang katong bata, no? Okay, si Elvin James Villarin gauna-una og Christmas na wagtang man sir ang imuha kuan. Okay. Christmas lights o sir, ug mapakto mag-decorate pa na ko ni sir kung ang Christmas tree lights lagi na wala na yung mga bows and bells. Okay, si Akim Colon. Can I have your sweet evening, sir? Shout out everyone. God bless always watching you. Okay, good evening po ni mo na Akim Colon. Si Boss Jesse Lopez Rama, Anaheim, California. Okay. Yes, si Sir Jolly Amaba sa Oman. Good evening. Anyway, ato balikan ang pagsisigot atong 11 anyos nga kuan nga namatay human na datugi sa kanang puthaw nga riling nga ibutang sa dakling sa karsada o niya tumikan kuno sa kusog nga hangin na paling, no, niya dito nitugpa sa ulo sa bata o niya nadala pa man to hospital apan nakabsan gyud sa iyahang kinabuhi. So kuan ni doon na investigation nga gipahigayon karon ang komite ni Councilor Dave Tumulak kay doon ay possible lapses, no, sipyat nga nahimo sa gitahasan sa paghipos nga unta niya to nga puthaw nga riling. Kay katong riling god igamit to ato sa filing sa Certificate of Candidacy kay giali to sa karsada sa premises sa Commission on Election or Public Office. Unya Biyernes naman to nahuman ang COC filing, pero naabtan na malang Domingo dito dahay gihapon gibutang sa dapling sa karsada o mugito nakadisgrasya sa bata. Lawyer ba itong pamilya? Kay was like Pinoy anan, pobre pagkilitaon kaayo kung yung tinitabo niya. In fact, ako na-interview ang iyahang apuhan. Kato na yung bata, awag yun kuno to katilaw kung sa'y experience nga makatulog o sa kabalay. Kay ilahang tulganan diha ra gyud sa karsada. So sukan siya ang pagkahimugso nagdako diha siya sa asiras. Kauban iyang mama kay single mother man. Kay iyang papa namatay na. So inana ba subok palandongon ang gidangatan sa iyang kinabuhi. So I hope doon na resulta sa investigation. And ang city government sa Cebu City nihatag man sa upuan. Hinabang, I guess, 10,000 pesos. Unya ang Basilica del Santo Niño nihatag po. Ug ang Barangay Santo Niño dinahitabo ang aksidente. Okay?
Unya, good evening sa day kang Doktora Jessica Maribuhok sa DVMF sa Cebu City o iyahang mga meat inspectors. And congratulations sa malampuson ninyong operation. Nakasakmit ni sila og mga mga process, no, mga processed pork product gikan sa mga nasod nga infected sa ESF. So ilahaning embargo gikan sa mga convenience stores o uban pang matindahan sa Cebu City. Unya kinigod ya mga process nga mga meat, pork meat, no. Higpit man ning gi-deliver like gikan China, gikan Vietnam, Indonesia, ug kato mga sa Korea, uban pang mga nasod nga dunay kaso sa ASF, African Swine Fever, higpit ng dili unta nga makasulod diri sa ato kay in fairness sa Cebu Province or sa Central Visayas Region, ASF free. So nagitinguha karon sa mga LGU nga di malutsan ang produkto nga posibleng magdala og ASF. So kanina dunay nasakmit ang ato ang mga meat inspector sa DVMF headed by Doktora Jessica Maribuhok. Okay, si Jenes Chavez, hala, kawawa sa bata. Luigit kayo, kawawa yun. Okay. Si Jolly Baba, thank you sir, good evening po sa tanan viewers. And Michelle Birasis, hello sir, good evening. Here in Bogo City, God bless you. Kumusta man o say kasikas dyan sa northern part of Cebu. Vincent Viernes, great day ko, happy birthday sa kuang unsa man ni Boss Vincent, imong unsa man naputol man imong mensahe. Okay? Okay. And happy birthday din kang Cebu Governor Gwen Garcia. Sa ulog siyang adlaw na tawhan karong adlaw. Happy birthday Governor Gwen Garcia. Sa tanang mga nag-birthday karon kang LTO7 Regional Director Vic Kaindig. Sa ulog po siyang adlaw na tawhan. Happy birthday RD. And si Nomarski Ibanias, masulban na ni Pacman, pabalayan niya ang walay balay. Unda matinuod. Inang hinubra ng kwarta sa uban and unta kung inaani ang proyekto sa mga magpapili sa mabot eleksyon. Kanang mga taong walay pinag-anan, ilahan na hatagan o disinting pinag-anan, pagkanindot naman lang yun. Okay, si Vincent Viernes, celebrate ko 13th. Happy birthday sa ko ang anak Alisa Niña Viernes sa Sikihor. Okay, happy birthday Alisa Niña Viernes ikan sa imong amahan Vincent Viernes. So mga adlaw mag-meeting again, mag-meeting ang mga opisyal sa simbahan o ang LGU bansa ang EOC, Emergency Operation Center, sa ilahang lagda nga ipatuman ato sa undas o kalag-kalag by November 1 and 2 kay proposal sa simbahan nga dili tugtang makasud ang mga unvaccinated. So katulang yung mga vaccinated or fully vaccinated individual ang tugutan nga makasulod sa samang Katoliko diha sa Cebu City. I don't know sa ubang mga dapit, basta muna ako ang information kanina sa EOC, pinaagi ni ko siya Joel Garganera. Okay, OG Chow, the second. Good evening sir, pa-shoutout sa akong mga high school Tropa Bus 98, Tropa
pang-gwapo-gwapa diri sa Kaluman Madawi City, namely Stephen Intoy Adlawan, John Cor Sinisa, Damon Randy, Morales Enriquez, Mary Ann Corniso, Monte de Ramos, Sanani, Agnes Bernadette, Gulian Joan Monticalvo, Annalyn Tudilia. God bless and thank you. Thank you po. Okay, sa tanang mga nagmata pa karon. Good evening. Akong kuan pa no, ako ang gigamit yung background music kaning mga no copyright. Yeah, strike use free music. Kaya ako mo rin i-stream ka sa YouTube. Mas grabe kay TikTok na YouTube. No? Ilahag patakaran. Update pod sa kuan sa kamatayon ni Richard Buscaino atong Biyernes wa pa may development ato ang kapulisan sa Dakbayan Subo do gibutyag to ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla ato sa atong interview kagahapon tong adlaw. Doon na sila person of interest pero pa man butyag ang detalye tungod kay nagpadayon ang ilahang investigation kay doon ay direktiba gikan ni PNP Chief General Guillermo Ilyasar ang paghatag og kasulbaran sa natubong krimen involving ni Richard Buscaino ang usan sa dakong opisyal sa ACRO Alpha Kappa Rho Fraternity. So gidiscount nila possibility nga frat related, so dili siya frat related kay murag nagkasinabtanay naman no, sa mga kaubang frat groups. Ganito sila mga proyekto, mga programa nga salmutan, no, mga programa pangkatilingban. And usas mga subay karon sa kapulisan personal and doon na sila mga CCTV nga nakuha. So maghinaot lang tang mahatagan og kalambuan o justisya ang naasoing krimen nga nahitabo sa Dakbayan Subo kay murag daghan-daghan no ubay-ubay no Fernandez, Cortez pero ako ni hapoy kalambuan sa ilahang investigation. Anyway, so and si acting Mayor Mike Rama doon na may kuan po direktiba sa kapulisan nga paghatag o ginalian nga resolution sa kaso. Okay, kalit magkawagtan na to ang Facebook na. It's 11:03. So YouTube na lang ta. Paita. Okay, so duha karon nagtanaw. Dito maluwag na ako ang sa Facebook. Okay, balan dyan po tanon, halag duha, tulutan ang tanaw karon diri sa atong YouTube channel and welcome back diri sa atong Facebook Live
Pasensya na ha, nga na putol ta. Amo kanong kalit naman to kaputol sa Facebook basig puno na ko ang daghan na makaayong data nga ko ang na consume. Anyway, welcome back mga higala. Murag tanaw ko ganina si Ma'am J. Samaritan ug uban pa na mga higala na to nga mga dugay na to. And si Lisa Arcillas nagtanaw karon. Again, kuha na, pasensya na, naputol tag kalit sa to ang Facebook Live kanina. In this about to kuha na ta, to say goodbye. Nagunao naman ang Facebook Live pag cut off sa to ang live streaming. So, dugang mga updates mga kaigsuunan o mga adlaw ato ang ipadangat kayo live mga panghitabo pagulagway sa atong area of jurisdiction sa atong coverage, well of course sa Cebu City, and ato pong atangan unsay mamahimong guidelines or mga protocol ipatuman sa ato ang lokal gagamhanan, especially hapit na ang adlaw sa mga minatay or kalag-kalag. Okay? And good evening day kang Sir Greg Rama. Nagtanaw ka ron, Sir Greg. Kumusta? Kumbati gahapon. Putol ato ang live. So, kisa pa man nililit ka ron, no? Mga paliwan ako. Paduka. Lisa Arcillas, si Sir Greg Rama, Nomeriano de Guzman, Maripi Pasados Carcido. Niya sa Manuel Mamachoda, balik kong tanaw Manuel Ma, thank you ha, bisan og naputulog kanina kay naguna-una og kuan ang Facebook. And si Carla Ann Carillo Kiring. So ato lang pag-recap ang mga kasikas, mga kisaw karong adlaw, ang plano karon sa Church, Catholic Church nga kato lang fully vaccinated ng mga tao ang tugutan ng makasulod sa November 1 o November 2, pero subject pa ni sa approval sa local government unit. And ugma, basin masayra na ito sa final say sa ato ang LGU. And anyway, matod pa sa EOC ni Consel Joel Garganera, head sa EOC, pwede raman una-una og bisita ang mga tao katong unvaccinated na una-una og adto silahang tanda silahang mga mahas ka na buhi nga nitaliwan na sa laing kalibutan before November 1. So aron dili maghuot sa minteryo sana silahang gitan-aw, and basig siguro mo ni pag-inganyo, dili pag-inganyo siguro pagpugo sa mga tao na magpabakuna. Jobert Pilari, good evening. Shout out dahil ko sa kong mama Susan Pilaring at karon sa Alcoy, Cebu. Salamat. And si Carlaan Carillo Kiring, good evening po. Good evening din. Nicolas Tubog Tuban, good evening. Shout out sa mga relatives, David Negros Oriental. Salamat, amping and God bless. Okay, so pasado alas 11 na mga higala, and thank you so much sa pagpaliguban. Ibalik lang ko kaya una-una tutol ka kanina ang Facebook. So kita ta hangtod sa sunod higayon kumon, uma, ug of course sa Balitang Bistak sa ito ang mga balita alas 5 sa hapon, Monday to Friday. And pwede sa ninyo i-check no, ang mga balita na to. Kung di mo magkatanaw live sa television, ato na i-upload sa Facebook page sa Balitang Bistak Facebook page o sa ako ang page po Alan Domingo dire. Okay, thank you. And
Okay na ini habol karon sa techniques. Merci Tabanao. Okay, si Terpo Pumil sa Alan. Once again, from Talisay City, keep safe tanan. Just wanna drop message to my wife. Okay. Raquel, I love you baby. Gikan ni Terpo Pumil ng Raquel. Elizabeth Inyong Pumadura Jr. Mayong gabi. Ngunit si Winson Bakalan na to ang kapuso. Tunay, Winson, kumusta? Okay, ako lang ipangkuhan karong nalili karon si DJ Kent Gialon. Good evening. Shout out sa akong amo. Siya. Q Edward Audio. Q Ward Audio. Agaw Sound Machine. Nga si Mr. Eddie Tio. Okay, good evening mo dia Mr. Eddie Tio. Gika ni DJ Kent Galon. Okay, ato ang signal na to ang cellphone nga wala na ay battery. 5%. Sister Fuentes Camarines, good evening. PC Omo Kupta. Mayong gabi. Anyway, sa mga nagtanaw karon, thank you very much. And once again, ato pasalamatan atong labaw ng gahom sa gihatag niyang regalo na ito kadalaw ato ang kinabuhi. Wala ta kung wala siya. Thank you, Lord, and God bless us all. Good night, mga higala. Okay, sa ito ang YouTube channel. Thank you, Sad, sa duhang nagtanaw karon. And hantod sa sunod na nag-uban na to. Thank you. God bless.